Walay lipod-lipod nga gisulti ni DOTR Secretary Banoy Lopez nga kasuhan ang passenger and cargo firm nga Allison Shipping Lines Incorporated tungod sa pagpasagad human malunod ang ilahang roro nga MV Tricia Kirsten 3 sa kadagatan sa Basilan Province. Sa pinakaulahing report sa Philippine Coast Guard, misaka sa 52 ang patay dihang naka-retrieve pa ang ilang technical drivers o patay nga lawas sa babae sa mitidlong barko o 316 ang survivor sa trahedya. Ating mga kapatayan, mas lalo na po sa mga naging biktima ng trahedya ito, makakaasa po kayo na ang pamunuan ng kagawaran ng transportasyon, pati po ng Coast Guard at Marina, ay personal po namin tututukan itong kasong ito. Sumala ni Secretary Lopez, naghatag na og direktiba sa President Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglang adunay madubag sa insidente. Matod pa ni Lopez, migawa sa investigasyon sa Marina nga overloading ang barko dihang milabigar kini. Wala ni gamit og wave bridge sa Global Port Zamboanga Terminal Incorporated alang sa mga cargo sa pribadong sakyanan ug wala magkadimao ang ihap sa mga pasahero sa manifesto ug aktong ihap sa mga sakay nga pasahero. Bakit pinayaan o bakit binigyan ng safety certificate ang MV Tricia Kirsten 3 sa kabila ng kanilang safety deficiencies na nakita? Natingala sab ang opisyal nga nung gitugutan nga makabiyahe ang Roro Luyo sa mga nakitang sipyak sa seguridad. Busa gipang-relieve na sa ilang pwesto ang 8 ka Marina ug 6 ka Coast Guard personnel. Buot ni President Marcos Jr. nga mahatagan og hustisya ang pamilya sa mga nangamatay. Bao nga kasong kriminal ug administrative ang atubangon sa mga nalambigit sama sa posibleng kadapasan sa Republic Act 3019 kung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Apil sa makasuhan ang mga opisyal sa Marina sa Zamboanga. Magpagawas na sab og direktiba ang DOTR alang sa risk-based categorization sa mga barko ug rotang padulngan niini aron dili na mausab ang susamang trahedya. Apil sa ipatuman ang pagbutang og life vests sa mga lingkuranan sa barko ug ang ready access personal flotation devices. Kinahanglang sab ang inflatable life rack sa mga maglawig nga mga barko. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.